Likay ang libakira kung dili ka gustong madaot. Ang Bible gaingon, ang libakira manabi og mga sekreto. Busa likayi ang mga tao nga sama ni ana. Panultihon 20:19. Likayi ang Bible na ang gasulti. Likayi meaning dili nimo sila pilion nga storyahan sa maimong mga sala, mga hinanakit ug mga sekreto. Largo ka lang sa Dios aron matabangan ka. Pwede sad sa mga maalamon nga tao aron matambagan ka. Likayi gayod sila ingon ang Bible. Higugma ang kaaway ug iampo ang mga libakira, pasayloa sila pero ayaw pagki-close kayo sa ilaha. Ang Bible gaingon likay ngano itabi nila ang imong mga sekreto. Dili sila makapagong sa ilang dila. Ganahan gid sila manabi. Mao kinilang full-time job kaysa bisan tuwa sila sa CR, ihonghong nila ang imong mga sala sa cellphone, sa ilang tawag. Ang libakira bakakon. Moingon ka sa iha permero, ayaw isa baha, butubag sila. O dili lagi masaligan ko nimo. Pero panahon nga ikaw makatalikod, itabi na po na nila sa isa pa kakalibakira. Ug moingon po tong isa nga, di ako na isa ba. Ug dayon mga tawa dayon sa ilang duwa. Napag-iisa, dugangan pa nila ang imong mga gipang storya aron masamutan kapag kadaot. Ang libakira kugihan manglibak. Kadalasan sa libakira, dili ka puyon mangdaot. Hutdo nila ang oras para hisugutan ka ug ang imong mga sekreto. Na sila'y overtime. Ang libakira usab bright, maayo og memory. Bible verse dili sila kabalo pero og libak ay bisan pag 20 years di na nila malimtan. Ngano? Na sila'y sekreto, na sila'y repetition and reviews. Mahilig sila mag-review sa imong mga bad sides. Ang libakira wala usab gugma. Wala sila pakialam nga maulawan ba ka. Ang ilalang nga makasulti sa mga istorya sa imong kinabuhi. Maayo na sila mudagkot og kagubot. Tungod sa mga libak nila, ang mga igsoon di na maghigugmaay, ang mga silingan magdinomtanay. Abi mo kung walay libakira, dako unta ang kalinaw. Ingon sa Bible, kung walay sugnod, mapalong ang kalayo. Kung walay libak, mahunong ang panaglalis. Proverbio 26:20. Busa mga manglibakay, ayaw na panglibak. Aron mahunong na ang kalayo, mahunong na ang panaglalis. Kamo usab ayaw pakigharong sa mga libakira. Aron dili ka makasulti sa imong sekreto kung ma-emotional ka. Kaya kung makasulti ka sa mga sekreto nimo kung ma-emotional ka, ikadaot lang ni kanimo. Hinuon ang buhaton nimo, muduol ka sa Dios kung ma-emotional ka, maguol ka o isa-isay mo ang tanan nimo kaguulog kabalaka ug tabangan ka sa Ginoo. Dili sa mga libakira kay traidor na sila. Pagtalikod nimo, paakon kanila pagkaulawan